Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Maayong Domingo kanatong tanan. Kining santos nga misa atong ihalad para sa mga katuyuan o intensyon sa tanang pilgrims o devotos ni Señor Santo Niño o para sa mga kalag sa purgatorio o para sa mga may sakit. Maigsuon aron maanam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Sa Dios dito sa langit. Amen.
magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma. Ug tabangi kami pagkugi sa pagkalat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion, ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tawo sa nasod sa Israel, nga maoy dangpanan sa mga tawo. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katre, ug naghayad-hayad sa inyong mga kama, ug nagkaon sa karne sa mga nating baka, ug nating karnero. Gusto kang magtagik ug mag-awit sama sa gihimo ni David, ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom ug binom, o gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana. Apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamo maoy unang mabihag, ug ang inyong mga pista, ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Sa Ginoo ang mga ilo,
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likay kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghok. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo, ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios, alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga mo'y naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atabangan ni Kristo Jesus, nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ikaw pagtuman sa tanang gipabuhat kanimo. Og matnguni nga dili kini kabulingan, og dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag, himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon og bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari, ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon, ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduon. Wala pa gayoy nakakita kaniya, ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog, ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Aleluya, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabus siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. Aleluya. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga pisti, ug nagpuyo nga luho kaayo. May usasab kakabus nga gingan lag Lazaro, kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Bisa na lang makakaon siya sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya, namatay si Lazaro, o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og ang iyang nakita si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy-i intawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo." Apan si Abraham itubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlon lamang dawtan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri,
Samtang ikaw diha nag-antos, gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mutabok nga naha kanimo gikan diri dili makahimo. Ni ang anaa diha makatabok nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 ka igsuong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidanan og dili mahian niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw og muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan mga igsuon ni Kristo. Ato ang igreet ang ato ang kapamilya o ang ato ang kabanay o igala nga naa sa imuhang tupad og maayong Domingo. Mga igsuon, atong gisaulog karong adlawa ang ikakauhaag unom nga Domingo sa tempo ordinaryo. Ug ang pagbasa sa Ebanghelyo gikutlo gikan sa Lucas 16, 19 hangtod 31, kapitulo 16. Ug kini nagpahinumdom kanato sa sambingay sa datong tao og si Lazaro. Ang Ebanghelyo karong adlawa nagdala kanato og usa ka pangutana nga angay natong tubagon isip mga manununod sa ato ang Ginoo nga si Jesus. Ang pangutana mao kini: kinsa man gayud ang atong gialagaran? Ang Ginoo ba o ang kwarta? Pili. Giingon ni Jesus, kinahanglan ta mo pili, kay dili kamo makapangalagad sa duha ka agalon, o ang Ginoo o ang kwarta. Kung pilion nato ang bahandi, mga igsuon, mahimo kitang ulipon niini. Apil na usab ang pagkagarbuso o ang pagkahakog. Apan kung ang Ginoo ang atong pilion, ang kabubuton sa ato ang Ginoo o ang iyang mga mando, atong sundon ang iyang tingog, labi na sa mando nga dili mangawat. Dili mangawat. Kinsa man gayud ang atong gialagaran? Ang Ginoo ba o ang kwarta? Kung ang Ginoo ang atong gipangalagaran, duol sa ato ang kasing-kasing, anaa sa ato ang mga kasing-kasing ang pagtagad sa kaayuhan sa atong mga igsuon, sa atong katilingban. Dili kita magpakabuta o walay tagad. Mga igsuon, kining sambingay nga atong nadunggan karon, may tungod sa datong tao og si Lazaro, nabutang kini sa 16 nga kapitulo ni San Lucas. Kabahin niini usab ang sambingay sa usa ka tinugyanan o steward nga dili matinud-anon. As stewards or holding responsibilities before our God, sa niaging Domingo atong gibasa,
Didto gisugdan ni Hesus pinaagi sa sambingay sa badili matinud-anon nga katiwala ang mensahe nga kinahanglan nga kabalo kita magdumala sa mga butang nga gisalig kanato niining atong kinabuhi. Accountability. Kinahanglan nga tinuod gayud kita nga manubag sa atong mga buluhaton ug mga katungdanan. Kinahanglan kabalo kita magdumala sa mga butang nga gisalig kanato. As I said, because these are signs of our accountability before God. Sa atong ebanghelyo karon, ang dato atong nadunggan nagpuyo sa kaluho, sa layaw ug sa pagpahimulos. Nindot kayo ang description sa dato sa ato ang ebanghelyo o kini ato usab nga madunggan dinaa sa ato ang unang pagbasa. Apan sa laing bahin, si Lazaro o sa kapobre nagantos sa iyang kagutom ug sa sakit. Ang sala sa dato mao ang iyang pagpakabuta, pagpasagad ug walay pagtagad. Kay ang gitan-aw sa dato ang iya lamang kaugalingon, ang iyang status nga magpabilin ug ang iyang kaayuhan. Wala siya mutagad sa taong nagkinahanglan nga anaa sa iyang atubangan. Pagkahuman sa kamatayon, atong nadunggan sa atong ebanghelyo, giliso kini ang kahimtang sa dato og ni Lazaro. Mintras si Lazaro nakapahulay sa sabakan ni Abraham dito sa langit, ang dato nagantos sa silot sa kalayo. Ang dakong gilayon pagkahuman sa kamatayon sa dato og ni Lazaro, nagpahinumdum kanato maigsuon nga manubag kita gayud sa atong mga katungdanan. To be accountable to our duties and responsibilities. That our actions and decisions would not lead into corruption ug nga magmatnon kita sa gagmay ug sa dagko nga mga responsibilidad sa atong mga igsuon, ilabi na kadto sa mga kabos. Adunay epekto ang tanan nato nga buhat ug aduna usay sangputanan or consequences ang tanan nato nga gihimo sa atong mga igsuon. Mauna nga dili igo nga kita tawgon nga mga Kristiyanos, dili igo nga moingon kita nga ako mingsunod kang Kristo, apan dili kini makita sa ato ang mga lihok ug sa ato ang mga desisyon apil na sa atong mga opisina. Kinahanglan nga ipakita kini nato sa pagtubag nga kinasingkasing sunod sa tingog ug sa mando sa ato ang Ginoo, sa pagtubag sa konsensya sa tingog sa Ginoo dinhi sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang hunahuna, ug paghalad sa kinabuhi o pagtugyan sa kaugalingon dinhaa sa imong kagtungdanan ug dili paggamit niini para sa kaugalingong interes o sa pagpakadato. How accountable are you with your life before God and before your brothers and sisters whom you are called to serve?
Ang tao nga anaa sa posisyon, sa oportunidad, o sa gahom gitawag sa pag-alagad kang Lazaro, o sa pobre, sa walay trabaho, sa mga biktima sa katilingban, sa mga masakiton o sa mga nagkalisod, sa mga batang naa sa kalsada, sa mga batang wala nag-eskwela, tungod sa kaugalingon lamang nga paghunahuna sa kaugalingong pagamhanan. Self-interest. Adunay dakong hawang, dakong gilayon because of the result of self-interest. Tali sa kabus ug sa adunahan. Mao kana maigsuon hangtod karon. O kung dili nato kini atubangon, pinaagi sa pagkamatinud-anon sa ato ang katungdanan, o sa pagka-accountable nato sa ato ang mga responsibilidad o sa ato ang mga desisyon sa kinabuhi, magpadayon kining dakong hawang hangtod sa sunod nga henerasyon sa atong katilingban. Ang Ebanghelyo nag-awhag kanato nga dili lamang mutan-aw, dili magpabiling passive o walay pagpakabana, kundili angay nga mulihok kitang tanan. Ang dakong gilayon tali sa dato ug sa kabus, mapuno lamang kini pinaagi sa pagkamatinud-anon, integridad sa pagtubag sa katungdanan, ug pagbuhat sa mga buhat sa hustisya ug kalinaw para sa ato ang katilingban ug sa ato ang mga igsuon. Apan dili kini mahitabo sa ato ang katilingban, sa ato ang nasod, kining dakong gilayon, pwede usab kini mahitabo usab sa atong panimalay. Usahay, aduna kitay kapamilya nga nanginahanglan sa tabang, apan ato lang gipasagdan, nagpakabuta kita. Sama sa dato nga wala makakita kang Lazaro. Usahay kita usab, nabuta lamang sa panginahanglan sa atong katilingban, wala gayud kita, nagpakabana o nagtanaw. Ug mao kini ang hagit kanato mga igsuon. Una, ilho nato og sikinsa ang Lazaro nga naa sa atong palibot. Mga igsuon nga nanginahanglan sa ato ang suporta, o mga silingan nga walay nagtrabaho, adunay sakit o padayon nga nagkalisod. Ikaduha, gitawag kita nga mahimong responsable ug maluluyon pinaagi sa ato ang tubag. Ug ikatulo, kinahanglan gayud nga ibutang umusunod kita sa sugo sa Dios, labaw sa tanan, ug dili ang dili pagkagahaman pinaagi sa pagsunod sa mga buhat sa daotan. Atong pilion ang Ginoo o ang kwarta. Ang atong Santo Papa, si Pope Leo, nag-awhag kanatong mga igsuon nga ang kaluoy importante kaayo. Apan hinumduman nato nga ang hustisya kinahanglan una sa tanan. Ang kalisod dili lamang tubagon, maayo kay taniini, labi na sa eleksyon, pinaagi sa temporaryo nga pagtabang o paghatag. Apan kinahanglan nato sulbaron kining mga kalisod
sa atuang mga igsuon ug mga tawo sa katilingban, pinaagi sa usa ka malungtaron ug matarong nga istruktura. Accountability in our governance. Ang mga katungod sama sa trabaho, sama sa edukasyon, sa mga amenities dinhi sa ato ang katilingban ug mga services, mga puy-anan ug kaayuhan sa panglawas, kinahanglan nga mahimong maabot sa tanan. Kung ang atong desisyon gikan sa pagtuo, responsibilidad nato nga ipatuman ang kaayuhan sa tanan ug dili lamang ang kaugalingong interes. Ato kining hinumduman. Mga igsuon, ang sambingay sa taong dato ug ni Lazaro, pahimangno kini nato karon ug sa sumusunod nga henerasyon. Busa mangayo ta sa Ginoo nga makita nato si Lazaro sa atong palibot. Ang mga nag-antos, ang mga walay tingog, ang mga nanginahanglan. Andam kitang mulihok uban sa gugma ug pag-alagad sa atong Ginoo. Ug usab ang tawo nga naa sa gahom, sa oportunidad, ang mga taong dato, gitawag nganha sa pagkabuot sa kalipay, pinaagi sa pag-alagad, paghigugma, ug pagpakabana. Amen. Palihog manindo. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o ginubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagkamatngon sa presensya sa Dios uban kanato, muadto kita kaniya diha sa pagampo alang sa atong kaugalingong mga panginahanglan ug sa mga panginahanglan sa uban. Moingon kita, mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, musaksi sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita. Dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, manalipod ug maputanhay sa tanang sa katungod ug dignidad diha sa ilang pagpangitag tingos bawan, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga sinalikway, mga langyaw ug mga mikagikan sa ilang nasod, makakitag sarang kadangpanan, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga sila nga gipanalanginan og abundang mga maayong butang, abliunta sa ilang mga kamot o kasing-kasing ngadto sa mga kabos, magampo kita. Magugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa kabatan-unan, nga mamatiunta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine,
magampo kita. May gugmaong amahan, dungga kami. Nga imuuntang isipon, nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. May gugmaong amahan, dungga kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwa na, dadon sa Ginoo ngadto sa kapahulayang dayon, ganti sa ilang mga maayong binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Magampo kita. Maluluyong amahan, dungga ang mga pagampo nga among gipadangat nganha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mga lagad kami kanimo, uban ang mapasalamatong mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa paghimaya siya ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad ug himoa kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo. Hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa ug ni Jose nga among obispong tigdumala. Hinumdumi usab ang amo maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw,
Pasaylua kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawad kanimo ang panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdalaon ta kanamo sa kaluwasan o maghiusa namo tipon kaniya,
diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukon sa dunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Lakat kamo sa kalinaw, aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahang Domingo kanatong tanan.